Hello mga kawatatap, it's me again, Inday and welcome back again to my vlog. And for today's video mga kawatatap is muadto ta og bye-bye para maniid ta kung sa mga kaganapan doon sa bye-bye mga kawatatap. So ayun na nga, muadto ta balag init. So let's go. Yung anak pagkupos sa tuno na hinawan. Ayan, gawapa kayo ang nagkupo sa tuno. Maragway sakit. Ayan mga kawatatap, ibutangan na og kanang yes o baking ang tuno. Kuan man to. Ka mga gwapa ba? Putawo na siya mga kawatatap. Ang kuluring ano. Dagkahuman. Namuha din sa bagay di nga. 1D18 rami. Pamahaw. Mamahaw. Why, paniugtok, tibuol yung gabi. Ano, dede rin sa ay. Oh! Malagay para sa nilong. Ano? Malagay para sa nilong. Hindi mapulit kisudan. Dito na. Masa man doon. Kuya lang may natugaan eh. Hoy. Asa may kadlukan na nga, waman may lubit. Na, milubi dapat si Ars, yung tumba daw. Niyabag ka na yun. Ako inamarsal, hadlok. Kamangnutan. Tawa na to. Makabotlet na sa kuan. Gulay ko ano dong kato may paang sa tuba dong. Gulay ko rin. Kata deh. Daday nga na barial. Viral. So ayan mga kawatatap, magtampisaw ta diri sa kuan dagat. Gimutas sa dagat akong ihumhum akong tiil sa tubig sa dagat mga kawatatap. Dool kayo. So let's go. Nah? Nah, kita ko ato kay gi ko beto nimo. I-upload.